Ay mga paps, good morning. Nakaroon din sa Tabuan Public Market. Nikuyog ko sa kong mga kauban. Ito na sila, gauna-una na. Nisulod na sila kay mamalit man sila og bulat o isda. Ako napakod diri sa Kenan. Mapas ko ron dito. Tanaw-tanaw ta dito kung say mga maayo dito nga paliton mga paps para sa New Year. Manawag na ta sa sakyanan kay nakaparking naman ta. Na naman tay lugar diri nga na parkingan. So muadto ta sa sulod, muapas ta nila. Tanaw-tanaw ta dito sa sulod mga paps kung unsay angay atong mapalit. Ano ang sitwasyon dito sa Tabuan Supermarket? Arito sa isdaan. Nakakayang isda, nakuha sa isda. Ano ang sitwasyon din sa Tabuan Supermarket? Lagi ka mga ligya. Ay, itlog. Kaya mga bahay na kaya mga pusog na mili. Walang na may magawas mga paps. Uli na may sa balay. Ano may sa gawa sa Tabuan Public Market mga paps. Uli na may sa balay. Mga na may pamalit. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. You know I'm mobbing with the D.R.E.